Pila ka adlaw human sa grand finale night sa The Clash Season 5, di gihapon malikayan sa nailang baby girl beretera ng Binyan Laguna na si Liana Castillo nga balikan ang iyang journey kauban ng ubang clashers. Ang 16 anyos nga beretera nga aminadong adunay dugong waray, mapasalamaton sa iyang mga supporter nga wala mo biya kaniya hangtod na sa pag-abot sa top 4. Isip usa ka proud waray, gipadayag niya ang iyang kamingaw sa MacArthur Eastern Samar, ang hometown sa iyang amahan. Bisan pa man sa kabisi sa trabaho ni Sparkle Sofia Pablo sa iyang mga kapuso project, kauban ang batanong aktor nga si Allen Ansay, wala gihapon niya pasagdi ang iyang pagskwela. Gani ning bag-o lang, libuan ka mga Alfia fans ang nakadayeg kaniya human gipost ang iyang hulagway nga mitambong sa mass graduation sa UST Agelicom. Si Sofia makita sa GMA Public Affairs series nga In My Dreams. Sa mga nagkanindot nga eksena sa Voltes 5 Legacy, human sa pagpanaw ni Mary Ann Armstrong ang inahan sa Armstrong brother, nakapangutana si Mark Gordon kung kinsa ang iyang inahan. Nagduda siyang giabandon na siya ug wala kini planong makikita kaniya. Sa pikas bahin, dili kadawat si Prince Zardos sa ilang kapildihan, sanglit laing beast fighter na usab ang iyang gipahimo. Kini na ba ang mopildi sa Voltes 5? Mas kusgan pa ba kini aron tapuson ang Voltes 5 team? Ayaw si Piata sa pagtutok karong gabi pagkahuman sa 24 oras. Laing action comedy series ang mulingaw kanato sa GMA Network nga pagabituunan ni Senator Bong Revilla ka love team sila Sparkles Beauty Gonzales ug Max Collins. Kini ang walang matigas na pulis sa matinik na misis nga makita na sugod karong June 4, Domingo, alas 7:50 sa gabi. Mipadayag og kasubo ang Tape Incorporated sa paghawa na sa TVJ, kini base silang pamahayag kagahapon. Sa opisyal nga pamahayag nga sa samang higayon, nagpasalamat ang Tape sa mga tawo nga nahimong kabahin sa 43 ka tuig na nga noontime show nga kanunay nga nag-number 1. Nunot niini, nipasalig ang Tape Incorporated sa mas alegre pa nga pasundayag nga Eat Bulaga.